Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa ng utana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, o giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot ni adtong pipila kamasakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa akong pagpamalandong aning atong mga pagbasa sa Ebanghelyo, makalibog sad. Ang sa unang pagbasa niingon, kastiguhon kita sa atong amahan. Wa gyud kunoy anak nga pinangga nga dili kastiguhon. Mo nang antuson ginato ang mga latos kung latoso na ta. Pero diri sad sa atong tubag sa Salmo, ang kaluoy sa Ginoo malungtaron alang kanila nga mahadlokon kaniya. Yan, aday maluoy nga maluoy kas imong anak. Imo din latoson. Di ba? Hay may saktuan ni ron. Ang unang pagbasa o ang tubag sa Salmo or ang Salmo responsorio. Ang sa unang pagbasa, latuson gyud ta. Nya diri sad malungtaron ang iyang kaluoy. Oh, be. Wa mo sabot. Daghan na ta galibog. Bitaw. Ngutana ko sa Ginoo nako, Lord, unsa may tinuod ani yung Ginoo, all of the above. Tinuod. Mao na siya. Atong hinumduman nga matud pa ni Kristo og sa bisan gani sa mga pagbasa sa Old Testament, mga propeta, ang Ginoo musulti gyud nga ang pamaagi sa Ginoo dili parihas paagi sa tao. Lahi ang Ginoo ang iyang pamaagi. My way is not your way. Ingon siya. So unsa may paagis Ginoo sa pagkastigo nato? Dili pareha nang magdaglatos kay usahay gamiton ra banis mga ginikanan. Naa pa diro ingos Biblia nga latuson gyud ang anak basta pinangga. Mao day na. Latos gani is Ginoo lahi. Unsa may latos sa Ginoo? Ang pagsugo nato. Suguon ta niya. Unya unsa may sugo niya nato?
higugmaa ang matag tao sama sa akong paghigugma kaninyo. Nya unsa may yang ipahigugma? Ang kaaway. Nya sayon ba higugmaon ang kaaway? Sayon dili. Unya kay gisugo man ta. Gisugo man. Di mo higugma gyud ka. Sakit, mura ka gilatos. Pero wa ka latos sa Ginoo, gisugo ra kaniya. Nyag mo supakas iyang gisugo, matud pas unang pagbasa og sa katapusan ba, og matnguni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo og makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Nya unsa may gauna ani? Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao og sa pagkinabuhi nga balaan. Pakigdait yun sa tanang tao. Karon naataroy 2,000 Hail Mary karong adlaw mo ni ilang gipili mga buotan kay silag naong. Awa ko nag-ingon nga di sila buotan silag naong. Puti, bronda, luhod gina sila kay 2,000 Hail Marys God. Ato ni sila rong tabangan nga mahuman ang ilang 2,000 Hail Marys nga buhi pa ni sila hangtod sa hapon, no? Unsa may tumunga na ang 2,000 Hail Marys, iampo ang tanang tao, ang tibuok kalibutan, ang matag tao nga gihigugma ni Mama Mary. Doon na ba'y tao nga gisalikway ni Mama Mary? Wa. Pulos gina niya gihigugma. Mauna ato siyang hangyoon to intercede para sa tanang tao. 2,000 Hail Marys. Ang pangutana ron aning 2,000 Hail Marys nga moapil, nahigugma ba mo sa tanang tao? Mayo kay nay usang ni tubag. Usara. Sige, kamong nanimba din pangutana. Sige, mo simba kada buntag, hago mo din simba. Kinsa ninyo din ang nahigugma gyud sa tanang tao kanang di gyud masuko, dili gyud makigdumot, di gyud magyaw-yaw ta sa kamot. Tanawa. Ngano man sakit manggod. Sakit Pero mao na ang Salmo responsoryo nagpahinumdom kanato nga ang kaluoy sa Ginoo malumtaron. Unsaon man ta niya pagkaluoy? Kun mo padayon lang kitag higugma, iyatang lipayon. Haron malig-on tas paghigugma. Matod pa sa ikaduhang punto sa 8 Beatitudes kanang Matthew chapter 5. Niingon siya, bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Napagisay-gisaad, umari kamo kanako, kamong gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Pasabot sa ato ding paghigugma sa tong isig katao, dili lalim. Matod pa sa Ebanghelyo dire, si Kristo nga nahigugma sa mga tao, iyang giayo ang masakiton. Pag uli niya sa iyang balay o sa iyang dapit nga nagtubo siya dito sa Nazaret, gi-analyze siya, giingnan siya. Di ba ang panday man wa man ni grado, anak man ni atong Jose og ni Maria, kanang iyang mga igsoon, meaning close relatives man ang meaning anang igsoon nga bang close relatives, kanang iyang mga igsoon, iyang mga kaliwat, kaila man ta anak, mga pobre man sana, wa man sana yung mga grado. Di ba? Kanya wa sila motuo, gisalikway nila si Jesus. Munang nakaingon, nakatuaw in taon si Jesus, niingon siya, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawa sa iyang kaugalingong lungsod o sa iyang kaugalingong banay. Kanabitang isalikway ka sa suod ni mga tao, sayo na dili. Kinsay kasagaran dili mo tagad ninyo. Kanabang dili gyud makig-istorya, dili gyud mo lingkod kay makigtabi, kinsa man. Kana gyud kuyog ninyo sa balay.
Oh. Muna mo saylo-saylo lang nimo, saylo-saylo. Inigsod nimo mutan-aw ra na. Kamong mga asawa kanang inyong bana, muna mo saylo-saylo ninyo. Subo kay palandongon, no? Ang pari magsigtagan, uy, good morning, Ter, good morning, Ter. Biliban ako nimo, lipay kay kong niaka, ni simba ka, labi nagbuhugas kolekta, lipay kay ko nimo, lipay kay ko. Pero igabot sa inyong balay, di gyud mangon imong bana, lipay kay ko nga nauli na ka. Wa lang, hilom lang, hapyod sa manok. Tanaw sa cellphone, basa sa newspaper, wa gyud ka. Tanaw sa TV, wa gyud. Di kay mo dungag kaon, ngaon na ta. Di kay magtingog ang uban. Di ba? Nabantay mo na. Sakit ba yan na? Pero ang sugo ni Jesus, sugo sa Ginoo, higugmaa gid na, higugmaa. Unya ayaw ka balaka, ako kang tagaag kalipay. Kinsa may mulipay nato sa atong paghigugma ni mga buangon? Dili nang imong higugma. Ayaw pangita diha kalipay. Gikan sa Ginoo. Nya unsa may pasabot nga moabot ang kalipay sa Ginoo ngan hinato kun mahadlokon ta niya. Pasabot di unta ta mo supak-supak sa iyang sugo. Kanang nangutang nimo nga wa gyud mo bayad, makalipay na nimo. Kana bang magsigig saad niya kauban pa gyud mo sa organisasyon. Pulos mo mga 2,000 Hail Mary. Or mga lectors mo, or mga katikista mo, or mga Legion of Mary mo, mga lay minister niya tungod lagi kay kauban mo, imo siyang gitagaag hinabang sa iyang kuha niya, saad siya, sunod buwan bayaran, nasunod tuig na lang, wa lang yapon. Lipay ka na? Di, oy. Kada ninyo pangadji, ang imo ng intensyon, Ginoo in taon lamdagi, in taon ng panuhay dako. Bayad daw. Agdupa-dupa na kanya, Ginoo in taon lamdagi, in taon ni makahinomdom ni siyang utang na ako. Sige ra ba nag-ingos pa Dersiano, ayaw paningilan ng utang. Mauna, ayaw paningil, kay sugo man as Ginoo. Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kapaita sa daan na Lord, yung Ginoo ayaw kabalaka. Basta imo nang sundon, balusan ti kag gatusan kapilo. Muna'y kaluoy sa Ginoo, paras nagtuman siyang mga sugo. Ayan. Okay na ninyo? Adig yapon okay? Bahala mo diya. Muna si Jesus, pag sa likway niya, wa siya masuko, wa siya magdumot, ning hatag yapon siya gahom pag-ayo og mga masakiton, pero dili daghan ang iyang naayo. Ngano man, jutay ra may nituo niya, jutay ra say niduol niya. Ako bitaw bisag asa ko karon panahona, matud pas in historyas in English, modesty aside. Saway paggarbo ba, reality gini siya nga bisag asa ko moadto karon nga mga parokya nga layo dinhi, purting pinicturay gyud. Mo na sa una mag-estimate ko, magmisa ko dito, sige kana sunod mo na akong misa, makaya ra na, makarealize ko dili day kaya nga naman inig humagmisa pila pa man sad ka minutos ang pinicturay. So di na ko ma-estimate na ang kuan nya, bisan pag labi naiagian nga mga daghan-daghang tao, inighuman ditog pinicturay sa venue sa gimisahan, inigawas na ako nasad sa kapilya baka o simbahan, tuan na say musugat pa picture, igabot unan tuan na say magpa-picture, madugay purting pinicturay niya, magkirig-kirig pa, kita na dyan ko padil, kita na dyan ko padil, anak-anak. Pero dinhi sa parokya, dinhi ba? Wa gyud magpa-picture wa gyud, wa gani magkirig-kirig o ginala na spadil na, wa gyud. Labi na gid diha sulod, kana diha sulod diha, wa uy, di na magani hapit managad. Reality na siya, pero angay ba na akong basihan nga ako
mahiubos dili ay. That is kamatuoran man na gisulti naman na ni Kristo. Nya mao sad na yung mga latos nga akong dawaton. Ano bang makaingon sa ka, mao ni makapapurify sa akong gugma. Mupadayon bakag higugma bisag gisalikway na ka. In quotation ba? Dili man tingali intentional nga gisalikway, pero kada bang maka-feel ka nga wa nakapansin na, makahigugma bakag padayon. Muna ako, padayon na dyan kong muhigugma. Gani, mas maghuna-huna ko ni anang tawhana unsay akong buhaton nga maayo sa panahon nga di na siya mutagad nako or buhatan ko niyag sakit. Abot, nakaproba mo din kabantay mo, basta na ganitaw muhimo na kog sakit, pasakitan ko ba, the more hinoon nga muhatag kog nindot anang tawhana. Wa mo kabantay, bantay. O wa mo kabantay, bantay. Nya bisan pas akong nindot nga buhaton kasagaran kay kining tawhana wa nam ni kauyo nako, gipasakitan naman ko. Bisan pa sa nindot na kong buhaton kasagaran gyud mahitabo, dili lang dinhi, apil lang atos laing mga lugar o kaniadto pa akong gibuhatan. Bisan pa sa nindot nga kong buhaton, di lang yapon ko i-appreciate. Tinuod yun. Taghana, di na ako maihap sa akong tudlo, sa akong kamot o tiil ang mga taong nagbuhat ani. Pero sa akong experience, the more na hinoon kong magsige pag yung buhat o nindot. Niyang mubuhat ani, kasagaran yun, kanang akong mga suod. Kanabang duol sa akong kinabuhi. Kanabang ako yung gihatagan sa tanang pagtagad. Tinudan na na. Di lang ko mo detalye kay inyo ra ba ning ipost sa social media. Pero mao na akong nasdangatan. Mao na nga matud pa diri sa unang pagbasa, dawatan ng mga latos kay naay nindot nga mahitabo sa imong kinabuhi. O tanawa karon unsa may nahitabo sa akong kinabuhi, isipare. Di ba? Nindot ba ang akong nabuhat dinhi sa San Vicente Ferrer? Naranan ninyo. Ang akong nabuhat sa simbahan, nindot ba? Mao na. So kanang tao nga kamaong mudawat og kasakit nga maoy bunga sa iyang paghigugma, maunang mga tawhana ang nindot kay impact sa kinabuhi sa katawhan. Pero kanang tao nga maghuwat yung daygon, kanang mga tao nga murabag social media ba mo mag-agad gyud sa mo like, mo follow. Ingon bitaw naman tay kuan, naman tay madawat sad nga reward anang naang YouTube, kanang Facebook wa pa ko kay baw na abay ni sulod Facebook wala pa. Sa YouTube na atay madawat. Sa una, kuan ra na siya mga 20,000 kada buwan, nahimong 40,000, karon nahimo ng 90,000. Kay ni daghan-daghan naman, usahay mo 100 pa kapin kada buwan. Karon na obserbahan na sad sa atong mga IT, siya pader nag-anam na sad kagamay. Para sa una ana, karon kuno ana, ngano ka ni pader nako, wa ta magsalig ana. Bisag usa na lang kabuk mo view nato, okay lang. Basta padayon ta para sa tibuok kalibutan. Yan asay mo ingon ako, pader, kani bang vlogger ba nga mokuha sa imong humili, mas daghan mag-view pader. Ang imong viewers ni abot pag 2,000, ang iya 15,000 na. Sa pila pa lang ka oras, naku, sagday na, ilasan na. Napaginingon, kani pa diray, tag 100,000 na viewer, ani. Ang iyang gi-vlog, ang imong mga humili. Dako, na kining nadawat pa dir. Ni-share ni siya nimo. Naku, wa man ganina mo takes nako. Sagdi lang kay ila ang kwarta, ako ang grasya.
Pero sakit ba ya? Nga naman, nagkinahanglan ba ya tagkwarta diri para mahurot ning ato mga slots, no? Amo na, bahala nagdi mo view, palit mo slot. Salamat na sa ko nga, bisan sa krisis sa panahon karon, dili kita pakyason sa atong Santo Niño nga piyesta. Nagbudget ato og mga 1.5 million ang atong nagasto. mao na ni ang total 1,520,281.50 centavos. Nya nga ato atong ipamaligya nga slots 15,000 katag 100, so 1,500,000. Pero nahalinan man sa tag ni pagkwenta ang amount na ako ang nahalin na to nga slots niabot pod og 15,650 ka slots. Pakpak. So ang figure ani 1,565,031 pesos and 82 centavos. So napatay gamayng excess nga 44,750 and 32 centavos. Pakpak lang yapon. Nagi-excess niya sa atong kuan, sa atong kaning dopes para sa pagtukod sa atong kumbento, ang atong kanini ang halin as of yesterday, di pa kayo daghano, pero sige yung tubo 18,723 ka slots na. Pakpak yapon. Naapay 36,277 ka slots, tag 1,000 per slot ang available. Kagabi nakig-meeting nako sa atong pastoral council, sa finance, sa mga contractors niya na sa tuy pastoral. Akong gipa-estimate nila, akong gi-maximize ang ilang mga view bakay sila may mo construct niya. Ato raman sad sila kasagaran diri nga mga parishioners, kasagaran sa dani ato. Sila gintanan pulos gyud ni mga nagtrabaho sa atong parokya og nagtabang nato dinhi. Mao na ningon ko tagay ko ninyo conservative nga before sa detalyado nga kaning costing, tagay ko ninyo og assumption nga conservative. Nya ayaw mo pamakak kay kana ganing ni abya mo dinhi inyo biya ning parokya. Mubiya ra biya ko. Kamoy mo construct pero kamo ra sad maoy mo pahimos ani. Nya ning hatag sila nga kuan sa ani karong atong project na 3-story building na mo average og 280 square meters kada floor, mo abot ko no ang ilang conservative pasabot di na ni musaka pa ana kung dili mo us-us, posible pag yun nga mo us-us ni siya. 35 million ang cost aning maong project. 35 million. Unya naapatay 36,277 slots nga available. Kung hotdon ninyong palit, balinig 36 million. Humanda yun ang atong kuan, atong kumbinto. Ngano nang hingoy abman mo? Kapoy no? Kapoy hunahunaon. Pero mukalit ba yalan ni siyag daghan? Depende kung kita magtuman sa sugo sa Ginoo. Ang imong usa ka slot nga paliton sa imong kinabuhi o kitang tanan mamalit, kitang tanan nga nahigugma sa simbahan o bisag kamong tanan nga akong mga parishioners online o territorial mopalit lang mo tag sa ka slot, sobra gud mo sa 1 million nga maminaw kada adlaw. O mopalit lang mo tag sa kaslat, so naatay 1 million kaslats nya 36 ragon ni 1,000. Mura magdi mo maminaw. Pero pila ka ni ining 1 million more or less nga
maminaw kada adlaw or mobyo ang musalikway sa atong gihangyo, no? Pero si Kristo igo na niya bisag naalay usa or 12 nga mudawat niya, igo na na. Makalipay na na. Ug wa gyud mudawat, gilansang na gid siya sa cross, okay ra gyapon. Nagilingi anay mong tupad. Ing na lingi ba? Ing na mosalikway kas gi baligya ni Father o dili? Ing na kana. Lingi ba? Ang kanang wa mulingi ni salikway na na. Pangutan ba ing na musalikway ka nang gibaligyang Father o dili? Sa to pag di ka musalikway, palit ka. Igsunod si mana, horot na ning 36 ay. Horot na gyud. Pero pila ra may mo dawat sa ako nang gikaingon matud pa ni Kristo isalikway kita. Pero naasay mo dawat. Congratulations sa mudawat, ha? Sige, nindog na ta katong mudawat.